Mao ni ang explanations. Kining option D ang naay sayop. Ang option D ni gamit og present perfect tense sa verb. Has been. Ang present perfect nagpakita ng connection sa past o present. Kining sentence nagpasabot ni nga nakaadto na siya sa New York. Nahitabo to sa past o karon at present makaingon ta nga naka-experience na siya adtog New York. Mao ni ang connection, naa na siya experience kay didto na siya sa una, nakasuway na. Pero ang ago dili ni magamit sa present time. Dili pwede nga mukuyog sa verb nga present perfect tense, parehaning has been, kay kini nga verb ang past o present ang gipakita, ang connection nila.